Now we crown you, honored Queen of all our race. Noble Virgin, may our tribute win your love and gain us grace. Ora pro nobis. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karon mao ang atong ikalimang adlaw sa atong minor novena mass para sa atong pagsaulog kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Nya karon yung adlaw mao sa gyud ang pista sa Santos nga Rosario or ni Santa Maria Birhen sa Rosario. Kini gisugdan pag or gibase sa usa sa mga dagkong hitabo nga ang mga Kristiyanos, mga Katoliko nakasinati o milagrosong pagdaog batok sa ilang kaaway katong Battle of Lepanto, naval battle. Gubat sa mga dito sa kadagatan sa Lepanto sa Europe nga kontra nila ang mga Turks, murag Ottoman Empire niadtong 1571. October 7, 1571. O ang pag-ampo sa Santos nga Rosario maoy hinungdan nga nakadaog sila kay kung tan-aw ng ilang gidaghanon ug ang ilang kusog minus ra gyud kaayo ikumparar sa lig-on kaayo nga empire sa mga Turks. Ang ilang barkong igugubat mga 115 ra kabuok. Niya ang ilang kontra mga 270 kapin ang ilang barkong igugubat o napildi gid nila tungod sa pagampo sa Santos nga Rosario. Kining maong kadaugan naghulagway usab nga ang pagampo sa Santos nga Rosario makabuntog sa gahom sa yawa sa atong kinabuhi. Muna iampo nato kanunay labi na niining buwan sa Oktubre, labi na ni natong misa, nga unta mabuntog ang mga sala sa kalibutan o ang mga makasasala mubalik na sa pagsunod sa Ginoo. Ang ato sa mga benefactors and donors, hatagan unta sa Ginoo kalig-on batok sa mga tentasyon o makabaton sa kalinaw o kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibukbo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus.
pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, nahibulong ako nga sakalit lamang mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Ang tinuod walay laing ebanghelyo. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamo kaninyo ug naninguha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan kun kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Gisulti na namo kini kaniadto ug karon sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha paghihapon ako niini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Mga igsuon, tuguti ako pagsulti kaninyo niini. Ang ebanghelyo nga akong giwali, dili minugna og tawo. Wala ko kini madawat gikan kang bisan kinsa ni may nagtudlo niini kanako, kundili gipadayag kini kanako ni Hesu Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoong mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoong mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa pundok sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, matahom diha sa tanan nilang kaanindot. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang mga buhat sa iyang mga kamot, matinud-anon ug matarong. Dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga sugo. Kasaligan hangtod sa kahangturan, gibuhat diha sa kamatuoran ug kaangayan.
hangtod sa kahangturan. Nagpadala siyag kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Gidasunan niya ang iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Balaan ug katahaan ang iyang ngalan, nagalungtad ang iyang kadayganan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod og misulay pagbitik kang Hesus, nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagbuhat or pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna, ug higugmaa ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita, ug miduol siya ug mitan-aw sa tao, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana, nahiagi sa gitulisan, ug sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya, ug gibukbuan niya lana ug bino ang iyang mga samad, ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop, o gihatod ngadto sa usa ka abutanan, ug didto iyang gialimahan siya.
Sa pagkaugma, mihatag siyag duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan og mitugon. Galma siya og inigbalik ko dinhi, bayran ko ra ikaw sa imong magasto. Og si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig ka tawo sa gitulisan, ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus maingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining atong Ebanghelyo mao ni ang famous kaayo nga istorya sa Bible, the Good Samaritan. Nya kining Samaritan kaaway ni by race and culture sa mga Hudiyo. Ang gitulis nga hapit na mamatay usa ka Hudiyo. Miagi ang duha ka Hudiyo, pari og Levita. Niagi lang. Ila ginang kadugo. Wagi siguro ila patong silingan. Niagi lang. Wa gyud mutabang. Apan kining Samarianhon nga dili gyud unta ang ayang mutabang tungod kay kaaway man sila by race, pero duna siya kasing-kasing nga Diosnon. Mo nang gigamit ni Jesus ang maong pasumbingay. Kining kasing-kasing nga Diosnon mao ni ang tinuod nga kamaong mohigugma. Pero kanang kasing-kasing nga tawhanon di na kamaong mohigugma. Giing na ang imong tupad, lingi aing na kanang imong kasing-kasing kamao nang mohigugma. Ha? Unsa man di ay ang gugma nga mausad ni ang Ebanghelyo, ang sentro sa Ebanghelyo, the gospel of love, the gospel of God. Kasing-kasing ni sa Ginoo, kay God is love. Nya kun ang sugo gugma mo ay kinatas ang sugo, then ang taong nagsunod sa Ginoo mahigugma gyud. Nya kinsa may unang higugmaon, basta Ginoo gani pagbuton, ang unang higugmaon kana gyung labing nanginahanglan. Pwede sa nang tawgo nato og labing ubos. Katong gi-announce ni Father Alex Kula nga anawim ang mga kabus, mga sinalikway, mga biniyaan, mga gidaog-daog, mao nay angay higugmaon. Gilain na sang lingi sa imong tupad na mohigugma kag drug addict. Mohigugma kag addict kanang mga gikas prisuhan, siga kay mata, daghan kay patik. Unya tulisan pagyud kayo. Mohigugma mo dili. Kung maunay kulatahon sa inyong silingan, unya nakuyapan, gibiyaan, inyong atimanon, dadoon ninyo sa inyong bay, aron inig kaulian at tulison dayon mo. Zan, okay na ninyo? Awa na, so good na kuan. Dadi sa namada pa dire. Mao na niingon si San Pablo sa atong unang pagbasa, dun gani musangyaw ninyo lain nga ebanghelyo. Lahi aning among gisangyaw nga original, bisan pag-anghel ang muanhi, bisan paganig kami mao'y muanhi, pero tuiso na mo ang among original nga gisangyaw nga ebanghelyo. I-curse na tungluhan ng maong tao. Karon ang kalibutan ingon ana na biya. Atong unsa nang termino ana sa English, water
water down, murag imo ato bang giusab ba? Para nang kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Ato naman ang giingon, dili sad na, di man na literal. Parabol raman na siya nga, imog yung pasayloon. Unya, ang iya ding literal meaning, si Kristo gitamparos man gito, si Lorenzo Ruiz gitamparos, sila San Pablo gikulata man gito, sugot raman. Nya ato dayong usbon, dili oy. Naa masad tay katungod, na baya tay human right. Ano? Ato bang i-water down ba? Di ta mag-divorce. Wa ay divorce. Kay matod pa ni Kristo ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Sa case to case man sad na siya. Kay wa na gyud lisod na gyud kay tanan ang mansad isugal nimo imong kinabuhi, ang imong kaugmaon, isugal nimo ng taong wa nagiayo. Nihay na matong giingon dayong Kristo, the greatest love one can offer is to lay down his life for his beloved. Ang labing dakong gugma nga ikahatag, ikapakita sa usa ka tawo mao ang pagpakamatay para sa iyang gihigugma. Asa naman to? Wa na. Kanasang moingon si Kristo, kung buot yung kang makaangkon sa gingharian sa Dios, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos ug baangkon nimo ang gingharias langit. Moingon na sa dang kalibutan, dili sana. Gatinarong ko ta sa atong kinabuhi. Nalipay bisan ang Ginoo biya gihatag anang grasyaha. Nganong imo naman hinuon ang ipamaligya, ipanghatag. Daghan kay tag mga rason na atong usab-usabon. Gilingay mong tupad, inawa kay giusab sa pulong sa Ginoo. Dunay duha ka paagi sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, naay gitawag og radical, naay gitawag og mediocre or mediocrity. Kanang tunga-tunga lang ba? Mediocre. Unsa man ang mediocre? Depende ba? Unsa man ang radical? Og unsay gisulti, tumana gyud. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, ako Father, radical akong pilion sa pagsunod sa Ginoo. Taas ang kamot. Wa man. So automatic mediocre, anak ka sa mid, nakastunga-tunga. Niingon si Kristo, kung dili kayo kainit, dili sa kay kabugnaw, isukat ka. Kung dili ka yes, dili sad ka no, iya kasiyawa. So ang mediocrity, mauna siya'y makapa-imperno. Ang radical, mauna ay makapalangit. Muna sa pagampo sa Santos nga Rosario, ang mga Kristiyanos sa dihang nakigasdang sila sa ilang kaaway, tanaw nila pildi gyud mi ani, katong Battle of Lepanto ba, pildi gyud mi ani sa kalidad pa lang sa barko nga gigamit nga igugubat, dihado na gyud ang mga Kristiyanos. Og sa mga tao sa gidaghanon sa sundao, dihado na gyud. Makig-away ta o mo surrender, matod pa sa mga Kristiyanos, makig-away ta o mo surrender. Og mo surrender ta, ilan ang sakupon ang tanan natong teritoryo, malusno ang simbahan sa Europe. Og ang simbahan kay wa man to kaayo mo spread gyud whole world, wa pa man tingin to kaabot diri kay 1571 nakaabot ta tingin to diri. Malusno gyud kay sigihan naman tog lotos og makuha na ang stronghold. Ang stronghold biya nato diha biya sa Europe. Saman mo surrender o magpakamatay tani. Ingon dayon sila murang si Pope sa tinga nato. Santo Papa Pope Pius the Fifth. Ningon siya, musokol ta. Atong ipakita nga wa ta magsalig
sa atong tawhanong katakos misaligtas Ginoo. Ang tanang Katoliko bisan pagwa din sa Europe iyatong gi-announce magampo sa santos nga rosaryo. Hastang mga sundao magampo sa santos nga rosaryo. Ug makig-asdang ta dili tungod kay ato silang patyon kay galagot ta nila, kung dili atong ipakita nga ang kusog sa Ginoo naa nato, dili ang kusog sa tao. Ug tuod man mautoy pinakadakong defeat nga na-experience sa Ottoman Empire. Daghan kay silang mga gipang-conquer nga mga gingharian o mga nasod. Dito sila naka-experience og grabe kaayo nga defeat, o gikan ato nag-anam gid sila ka weekend tungod atong murag uwaw unya nakaingon sad sila dili man dayta invincible, mapildi man dayta. Nya gibutang dayon sa comment nga dili to siya gubat gyud nga pinatyanay, kung dili it was more on moral and spiritual battle. Kana bang ang atong dako og lig-on kay kaaway dinis kalibutan mao man gid ang yawa. Ilingiyay mong tupad ing na nakabuntog ka sa yawa gahapon ba kabuntog ka sa yawa, wa ka makayaw-yaw, wa ka makahunahunag dautan, wa ka makahunahunag makabuhat o mga laway, wa ka kapamakak gahapon, wa ka masuko. Maigo nga nitaani sa ito pa buntog na ta siyawa. Nya kusog ra ba kitang mingon? Tao ra man kita, Father. Tao ra man kita. Bisan gani kana bang kita ba? Kitang nagsimba karon dire, ato man ang gamiton. Tao ra man ta. Di man gina nato malikayan. Saon man gyud makasa magita kay tao ra man ta. Mo surrender na ba? Mo surrender. Pagampo sa santos nga rosaryo. Unya puyi og sunda ang mga misteryo sa santos nga rosaryo. Og dili ka makapuyo anak karon ugma, og di pa gyud makaya ugma sunod ugma. Sige gyud puyo, ayaw paghunong sa pag-ingon. Aw man kita, masagdi kita kayaw-yaw ng mga buangon kay sa man gyud. Ana, ayaw. Pakigubat mo nang kakpabitaw dinhi gi-promote gyud na kong Legion of Mary. Congratulations mga Legion of Mary, kay gubat ginang Legion of Mary. Mura kunog kasundaluhang hinanay alang sa gubat, pero gubat nga espirituhanon, dili lawasnon. Gubat ba? Maurasan na ang atong kalisod. Kining mga sala nga ni aron sa atong nasod karon ting eleksyon na ra ba? Gimok na sag maayo ang mga makasasala. Ang atong mga leaders kunuhay nga nang-apply aron atong pilion, mahimo na silang tanan nga murag mga karnero. Silang tanan magsulob na silang karnero. Nga nindot jud kay sila tan-awon, mura sila og concern kaayo natong tanan. Hala, adto gina sila sa labing ubos katong mga hugaw, mga pobre, mga tuas bukid, tuas mga sanang ilang tawag sa Tagalog, liblib. Adto gina sila dito, mangaon, motipon dito kaon, kuno pa picture-picture, tabang anang mga tabangonon, maglisod na tag-ila. Kung kinsaani ang tinuod, kay pulos naman sila karnero, pero daghan dihang nagmaskara. Wagay siguro ang tanan nagmaskara. Munang ayaw kumpiyansa. O kung saon man nato pag siguro, na kining tawhana posible nga tinuod gyud ni siyang karnero, mo nang tawgo nato og tan-awa ang track record, i-background check. Bisan gani sa mo-apply kag kompanya, kuhaon man itong imong mga previous employment, kanya i-investigate ang imong track record, unsa may natabang nila sa atong nasod sa ilang paglingkod. Kay kasagaran na nila nakalingkod naman sa posisyon,
unsa may ilang nahimo nga matanaw nato nga hangtod karon nakahatag og kaayuhan sa atong nasod. Kay kaning ebanghelyos Ginoo nagtudlo ni nato pagbuhat og maayo ngadto sa atong katilingban, dili sa kaugalingon. Pero mao gani nanaghan ang ilang bahandi, mao gani nanaghan ang ilang mga kahilayan, ang ilang mga bisyo, samtang naglingkod sila, adik na lang sana nato pilion. Na naman, niya ang nakanindot karon kani nga maong eleksyon, naa na tay social media. Tinuod na daghang mga trolls diha. Pero sa sige ginatong kuan na magi consistent natong makita. Kay mao man ni nakanindot karon kay dili naman ta mataptapan kaayo kay naa may mga daghan kayong gibutang gakatag na diha. Kamao lang tang mo check sa mga genuine o dili genuine. Pero my point is tan-awa ang track record. Lingi ay mong tupad. Pangutan-ay na, kumusta imong track record? Unsa may imong agi? So far ba, karon? Tiwasono naman ka. Ang uban, kumustang imong agi? Gasigi ba lang kag pangayo sa Ginoo? O sige kag panghatag na karon? Kaya o magsige lang yapong kag pangayo, sige lang yapong kag pangandoy para sa imong kaugalingon, you are satanic. Yawanon ka, mapahimuslanon ka. Pero gasigi na kag panghatag karon, sige panghatag samas gibuhat sa mga apostoles, gibuhat nila ng Mama Mary, gibuhat sa mga santos, nga wa na sila paghunahuna silang kaugalingon, wa sila mahimong dato dinis kalibutan. Matod pa ganing San Pablo, nahimo ming kabos aron kamo madato, kami nagantos aron kamo malipay. Ana ba? Kana tinuod kang leader. Muna, kamong gasigig palit og slot. Congratulations, nindot na mog track record sa matas Ginoo. Pero kamong ni Hunong nagpalit og slot, basig na miligro na mo. So, palit lagi ni atong slot, ha? Dako-dako na ba ning atong halin, pero kuwang pa lang. SBF DAG, 40,417 ang atong halin, napay 19,583 ka slots na available, 500 pesos per slot. Kamong na ay 500 pesos karon, og inyo nang ipalit og slot dinhi, itarong lang sa padala, no, dili madto sa scammer. Og inyo nang ipalit karong adlaw, makahimo na sad mo another good track record. Mingon ka, Father, igpapalit ba yaon tanin akong pagkaon? Unya, inigkaon na nimo, iguman ana, unsa may imong track record nga napakita para sa kaayuhan sa katilingban? Basigwa. Pero imo nang ipalit, makatampo na sa katumanan sa atong proyekto. Niya ang atong CTU kaning atong gamiton ros kapistahan o sa panghatag, nakapanghatag naman tag mga bugas, 32 ka chapels na to, mga 3,000 ka pamilya ang atong tagaan ani. Ato pa nang i-account og pila na atong natagaan ka pamilya. Nanatay halin nga 19,912 ka slots, nya 50,088 slots pa ang available sa CTU tag 100 pesos ra gid ni. 100 pesos. Ang tao nga naningkamot paghatag pagpalit ani 100 pesos, bisag kada adlaw pa makapalit siya kung maningkamot lang. Nya mingon ka mamatay sa kuana, Father, naa kay good track record, namatay kas pagsigig hatag. Mao ni ang kinaiya sa Good Samaritan. Ang iyang tumong biyahe, pagkakita niya sa iyang kaaway nga hapit na mamatay, mihunong siya. Iya usang gi-cancel ang iyang biyahe at least for 24 hours. O iyang giatiman kadtong iyang kaaway nga hapit na mamatay. Iya pag yung gidala sa usa ka balay, iya ditong gi-serbisyuhan og overnight.
Niya pagkahuman, ibiyahe siya pagkaugma, iyang gipiyal sa usa ka caretaker. Gisuhulan niya o iya pagyong giingnan kung kuwang kining akong gihatag at imanalang gid siya, ilista lang ang kuwang kay inigbalik nako taplan tika. Pasabot gilahos gid niya babagatiman ang iyang kaaway, dili lang nga naulian kung dili giayo gyud. Mao sad ni ang ato nakatukod na tagkumbinto pero naapatay bayronon, lahuson ta gid ni lahuson ta gid ni og bayad, no? Napa may mga 19,000 ka mga slots, ato kining paliton tag 500 pesos kining SBF dag nya. Karon nakasugod na ta, nahumana ang World Youth Day, mga 500,000 atong gasto, nahuman sa tong Mother Mary nga feeding. Karon nanghatag na sa tagbugas, ini ka November maghimo na sa tag mga balay sa mga ni-apply karon nga atong na-assist. Lahuson ta gid ni, di ba? Sige lang jud palit 50,000 pa man ni katag 100 pesos. Pasabot dili nato hunungon ang paghatag og kaayuhan sa atong katilingban dinhi sa simbahan hangtod gid ta mga matay. Last nga lingi ingna, till death do us part, ingna. Ingna, till death do us part. Ni Cosmo naman na niyo mga nao. Sige na, manindog na ta. Ato karong himuon ang nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya, sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan. Mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario, ug tungod niini nabag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikalimang adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka kay nahagawas sa kaniadtong kaulawan sa pagkababayi, nga mao ang pagkadili makaanak, kay nanamkon ka man bisan gani wala kahilapti og lalaki, ug nahagawas ka man usab sa kasakit sa imong bulahan nga pagpanganak. Bulahan ka kay gitabangan ka sa atong Ginoong Dios sa pagdawat sa tibuok katawhan nga imong mga anak nga sinagop, bisan pag nagdumili sila sa pagdawat kanimo nga mailang inahan. Bulahan ka kay gidugmok mo ang ulo sa bipin nga among kaaway, nga mao ang yawa kinsa maoy hari sa mga kanitnitan. Bulahan ka kay wala mo ilikay ang imong kinabuhi sa kasakitan, hinunua giangkon mo ang tanang mga kaguol o kalisdanan sa mga katawhan. Bulahan ka kay gipunan mo ang Dios ng mga kaluoy nga nadawat sa kalibutan diha sa kinabuhi, kasakit o kamatayon sa imong bugtong anak, sa mga kaluoy nga nagagikan diha sa mga misteryo sa imong santos nga rosaryo. Ihatag mo, bulahan nga Senyora, kanamo nga nagapangadye sa imong rosaryo, ang kusog sa pagbuntog sa kalibutan, sa yawa ug sa among kaugalingon. Ihatag mo sa Santa Iglesia ang mahigugmaong pagbuntog sa iyang mga kaaway, ang pagkakabig sa mga kairihesan, ug ang panagdait ug pagtinabangay sa tanang mga Kristiyanos, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Amen. Sa hilom atong karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog.
Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo o mga ginsakpan sa simbahan, mopakita sa ilang paghigugma sa Dios, pinaagi sa ilang aktibo o konkretong paghigugma sa ilang isig katao, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga nag-atiman sa mga kabos, dili gayon unta mawad-ag kadasig, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga uban ang kaayo o pagtahod, tagdo nato ang matagtaw nga atong mahimamat, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nag-inusara ug may mga balatian sa atong katilingban, matagad inay agi-agian lang, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga si Kristo magdala kanila nga mga namatay diha sa pagtuo kaniya ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Tanan, O Diyos, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasan tunhay, itugot among ipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosario, sa bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot o makakabot sa ilang isaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit mo namang aman, among ikasan,
kang Kristo mga buhay o kinabuhi nga gihimo niyang halad ngan makanimo mahiusang mamumuhay ug ang among kinabuhi ingon nga diutay tubig sa agul sa bino ingon nga diutay tubig sa agul sa bino. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo luwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak, mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaangi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadtong nabiktima usab sa mga gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuot dinhi sa yuta, maingon sa
Unya nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon sa atak na sa kamatayon, karon sa atak na sa kamatayon.
Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi niining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay o himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalig-on, divine strength. Niya mahitabo ra ni kon dunay radikal nga pagtuman sa mga pulong ni Kristo or sa ebanghelyo, dili mediocrity ang atong gamiton. Salamat sa aming alagad nato karon. Ang atong pilgrims mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer. Nya dayon ang ato sang singer karon si Brad Rene Monticalvo, atong salmista si Brad Matias Bagyo. Salamat sa atong mga lector si Sister Rowena Gupong o si Sister Alfia Pitugo, o ang atong nihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Sister Eulalia Rosel and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Padayon tang mag-apil sa ato karong kaning ikatulorong adlaw sa atong Living Rosary dito sa mga kapilya. So sa atong duha na ka Living Rosary, malamposon o mabulokon kayo. Daghan-daghan sang nikoyo. So karon ari na sad sa Lataban area ang Living Rosary, inighuman sa misa sa atong Novena Mass sa alas 6. Unya pahinomdom lang ang atong foot procession himuon nato karong Biyernes pitsa 11. Ang ato dinhing pista, ang atong simple nga celebration human sa atong alas 6 sa gabi nga Fiesta Mass. Doon na tayo panihapon, tawagon na itong agape, BYOP. So, ang magpangulo nini, mga atong chapel federation sa mga kapilya. So, naadihay mga lamisas, mga kapilya, mga 38 naman ta kapilya karon, naglamisa na sila diha. O niya, doon na mga pagkaon nga ilang dadon. Niya, kitang tanan, mamista, mangaon ta diha. Nindot no? Niya, mas maayos at kamong mamista, magdaan na lang sa mong pagkaon. Niya, ang role na among gisabutan, dili ka mukaon sa imong gidalang pagkaon. Adto jud ka mukaon sa lain. Niya, kato sang lain, anha sad mukaon sa lain sang lamisa. Ana ba? Okay na ninyo? Kay basig ikara sa dadag lami pagkaon, kamura sa unay-unay kaon. Di pag yung mga hatag, dili na napamista. Ana da libot ta diha. Suroy kita. Ana hangtod mahurot. Adto kita sa laing lamisa. So mao na nay usas atong mga kaning highlight sa ato niyang pagtapos sa pista. Kay ang Santo Rosario connected man na sila mga beads ana. So mao na mura sa tag beads sa Rosaryuhan diha. Ato nang pormahon nga murag beads sa Rosaryuhan. Ang kada lamisa mao toy mga beads. Adto ta dito mukuha og mga grasya pagkaon. Mo nay meaning ana agape, exchange of love. Nindot no. Magyapon mo madasig, sige na lang. Basta una na. Unya padayon tagpamalit sa atong slots kay importante kayo nga ato sang lipayon ang ato mga contractors. So sa SBF DAG nga tag 500 pesos napay 19,583 ka slots nga available. Nga nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 257 ka 16 slot challenge. So nya sa atong CTU-MM napay 50,088 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100. Nakadawat na sa tag 103 ka
61 slot challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Usbo nato pagpahibalo katong atong land bank account nga nag-ending og 0165 dili nato ginagamit karon kay kuaman to kana murag private individual ang atong gigamit na natay bag-ong parish account sa land bank. Ang account name RCAC San Vicente Ferrer Parish Obliluan, Cebu. Niya ang account number 4082-100933 or 0933. Muna na ending. So, muna itong sundon. Aron dili na ta. Wa na limit. Bisag pila pa ka milyon inyong i-deposit diha. Okay na kayo. Kay Paris account na ha. Ay na ninyo kalimti. Nya, avoid sa mga scammers. Tanawa gid sa atong online mass. Inikanta sa offertory song o sa final song, makita ninyo diyang atong updated official information, contact persons, contact numbers, and account numbers. Og labaw sa tanan, kining atong YouTube channel, Padriciano Ubod, sige ginig sunod ninyo, kay maka-income sa tani, ato gyapon ang ipanghatag ngadtos mga nanginahanglan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sa